Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Natagantag pagtagad mahigala kay kinatong Complaint and Action Center sa DYH pero minsibo puti naghanan ning ato mga complainants diri karon o niya ato lang paningkamutan kung gusto mahimo no daghana ba kaayo ni sila nga nagpatabang disto si Bianan kutob lang sa tumahimo atong tabangan no. Okay, so niya karon atong unahon mahigala pag entertain kini si Manang Josephine Kanyida Kapangpangan. Kini si Manang Josephine trabahante ni kaniadto mahigala sa CPDRC. Civil Security Group ni siya o si isyo, no? Sa atong provincial capital. Unya ni retire naman ni tungod mga higala siyang pangidaron sad, pero kaniadto usa na sa mga bagtik ayo nga mga gwardiya. Di ba man ang Josephine na karon tawo dato tagay pagtagad mahigala diri sa CPDRC. Karon retire na siya dai. Pag retire do na sa problema mga higala kini og natunong pa ni sa mga kabatan-on kaniadto. Josephine, piti gini nimo. Atong mahinabi may gala si Manang Josephine Kanyida Kapangpangan. May buntag nimo Manang. Buntag kang attorney Rafael Fernandez Banyok og sa tanang mga DYHP og sa suki natong Pigtig Paminaw. Kini ni ang sa una pila ka tuig ka nga gwardiya sa CPDRC? Exclusively sa CPDRC 7 years. 7 years? Oo. Nya sa isyo? 28 years of service ko actually total. 28 total years? length of years sa Capitol, 10 years sa private. Oh. Masa mo tayo trabaho sa private sa una? Same. Gwardiya? Mo to starting na ko. Oh, limang ka na. Gwardiya ka dito sa private sa una. Nag-start kag sa security guard or sa man? Yapon. Security guard. Security guard Kaya nag-apply ka sa Kapitolyo mo to nga nahimo kang gwardiya. Oo. Panahon sa si Byron Garcia mao'y nagdas ka si PDRC diha pa magkanto no? Oo, diha na pag-create sa PSG, gi-training ni Sir Byron, kaloy sa Dios ako initap. Limang ka na? Exclusively. One and only. Lone woman PSG. Lone woman PSG, ha? Banggitan na siya day. Paan ko, na-close in security guard ko ni Gov Gwen. Magkana? Gov Gwen, good morning. Og ninyong tanan diya sa Kapitol, kumusta mong tanan? So, kini si Manang Josephine Kanyida Kapangpangan, tigpaminawan na to sa programa. Sige, kagpaminaw na mo. Sukad pa kaniadto diha pa mo sa may kanang DYRC sa Puente. Tingil-ngiga. Okay, so, kining imong problema og natunong pa ni kaniadto sa dihang bata-bata pa piti gini mo ni mga tahanan gyud. Hagtik tri-media conference. Kining sulti mi bina unsa man din problemahan nimo? Dito ka sa Tabunok, nangumpra ka sa Kaking, unsa man hitabo? Sige be. Kaniadtong Bernice July 15, 2020. More or less 3 to 4 PM while nagpili ko og kanang girdle hip support kay baldado kog matris sukad pas 18 years yang ko. Nahulog ko kada ako makulatahe, madabanggaan og pero pila ka anak nimo? Kaloy sa Dios siyam ang hinaguan unom ang buhi karon 5 na lang. Siyam ang hinaguan. Astilan. Okay, kini imong kuyog ron imo ning anak. Ako nang eldest nga laki. Kaloy sa Dios PWD town. So kini ni ang pila may pangidaron nimo ron manang? Sa kapagkakaron 73 na. 73 na. So dugay-dugay na kay kapag 60 mo retire ka dayon? 65. 65? Maayo de kayo so bag-bag pa de ka na. Bago pa. Dili pa ingon nga dugay kaayo gyud nga nag-retire ka. Limang kang niabot pa kag 65 di ay. So wa pay mga 10 years ang imong paggikan ka ni retire. Wala pa 8 years. Kini ni ang unsa mahitabo pag adto nimo kay ano sa man nabaldado kag kwan? Na
kadaghan ko mahagbong nya kaming akong mattress slightly retroverted na. So manan maglisod nako glingkod ron. Sa karon pero sa una Bago abtik akong kay mahagbong. gwardiya ko kaspital si. Kuan exercise lang niya, support lang gyapon. Di man ko mo ignore nako. I always- Gitrain gud mo sa una. Nya Yes. tong sa Oo. masayaw sa dancing inmates sa pumunta sa hospital sa to. Fighter ko bisag unsang sakit. O niya kamausag ka mo kuan jud kay Kaloy gwardiya sa ka. Diyos, trainer man ko since high school pa. Trainer na ko sa first aid ug sa self-defense. Pag-train ako sa ICAG Interpol Region 7 Philippine Chapter. Officer man ko kaloy sa Diyos anang ICAG background ko. ICAG it's an affiliate of Interpol. So special agent to, equivalent to Army Captain sa Armed Forces of the Philippines. So mabti ko na kuan ni. Kamaon ako, bata pa, pakusog na ko. Pero karon lagi tungod sa Pangidaron kay natural mo na ang tao padong gis Pangidaron. So karon 73 na in taon si Manang Josephine. Ngadto siya sa Tabunok day. O retire naman siya. Kisa may kuyog nimo dito sa Tabunok. Kani may pirmi na kong escort. Kini nya One and only available. naon sa mahitabo dito mo sa tindahan? Sa tindahan na ganini? Kanang second floor sa Kaking. Kaking. Oo. Hay man lapit Sa Tabunok. Tabunok. Along, unya. Along flyover. Oh, Sa crossing padung sa Lagtang. padung nagtang. Unsa may Yeah. nagtabo? Samtang nagpili ko garter bandage support sa akong batang. Wala may stock na hotdan so gawas ta ko naibog mong ko sa bra just right beneath sa kanang garter girdle section. Ang stand sa bra mga nindot man og kana siyang kolor naibog ko plus 19 pesos ra. Naikal ko pili. Pati baratuhan ni brasa Kaking. Ting pili-pili na ko. Well, nagpili ko. Doon na duha din yung design ako. So, wala ang strap. Naikalit, babae, nagpili-pili sa siya. Pero, kirimang di asa kong buktom na yung birabirahon. Di akong gipakgan ko. Ayaw na, ako na nang pinili. Kana naidaghan dito, pili. Di siya, ari diri siya. Nya, da sa lalaki diri sa akong left. The same procedure. Iyasang gunit-gunitan ang brang akong gipili. Nagbitay na sa akong bukton nga wala. Nag-double cross na ilang right o left hand sa lalaki ug babae. Ang babae sa right, ang lalaki sa left. Katong bra nga nagbitay sa akong bukton, mao'y birabirahon. Nilang ko naon sa mamo. Na may daghan din na sa stand. Kaya akong pinilian na rin yung gilabti. So murag ilugan ka sa imong napili na. Ha? Murag ilugaw na lang imong napili Ilugon na. lang akong napili. Kung naidagan sa stand, ayun na rin. Di anas kung bukton ako yung pinili. Basi minsan gusto mo na kay mo na ibabarato. Basin, mayak mo. Assuming. Assuming. Sige. Sabi Naayos ko. ang babae sa Trinidas magna ko sa luyo. Dihan na samod ko. Oh. Kato akong pangagpas. Nag-operate na to sila kay nag-ana na may ilang kamot. Gaali na sa akong bag. Oh. Pagbayad nila ko sa cashier, diyan ako nakalinggat. Open ang akong bag. Ng shoulder bag. Nigaan. Nga katong mini-wallet na ko nga 4 inches ang gilap doon, 8 inches ang gitason. Ang circumference is 8 inches sad. Tuwa dito akong sudlay, ballpen, pentel pen, eyebrow. Sa second compartment, kaya duha man ka compartment, zipper. Tuwa dito akong relo nga, remembrance na ko tanan kong alas pag-retire sa Capitol. Citizens Worth 2005. Onya, kanang sing-sing duha ka buok, kwintas, worth 1,000 each, duha ka buok. Sing-sing, upat ka buok, worth 150 each, worth 600. Then, pulseras, worth 300. Nya maxi card containing 36,000 kay gi-insured ko sa akong anak kay intended for operations akong mata. Then mga resibo, resita sa life extension D3. Vitamin D3. Niagal yung mga tambal kong gida. Supposedly atong Sabado, reporton kong balik sa life extension kay ang prescription nako good for 30 days, 1 month. So, ang nadala na kong kwarta kay gibahin-bahin mi na akong gilon. Kining Gilon to ni mo kwarta ha? Bago lang yun. Wala pa 1 Di man ka month. nakaloon na to. Sa GSIS. GSIS, ginoo ko. Gilon Nya mo to. nakuha ng kwarta ha? Kanang, wala noon kay di man ko tigdala og bulto. Oo. Katong cash nga 4,000, gilain to nako para anong Sabado aron makompleto akong bayad og dosage sa 30 days prescription sa tambal. Katong life extension vitamin D3. Kaya ang napalit na ko atong sa good for 15 days ra. So, ito brown ta Bernes. So, pag Sabado, mudungag kog bayad kay worth 4,700 plus man ang tanan sa good for 30 days. So, katunga ra akong nabayaran itong pitsa
pizza 15 balik ko para makuha na kog tiwas ang another 15 aron makumpleto ang dosage for 1 month. Oo. Hasta tong kwarta nga 4,000. Intindi to adto. Kaloy sa Dios, wa ko kadto sa bado. Wala naman akong kwarta nga gilain para adto. Wala na. So pila may kwarta na dayon ato mga tuhana? Kuan napay 15 ka pieces sa bagong 20 pesos coins, 15 ka buok. Oo. Giihap ganito ni mo. Ang abang coins gilain man ako dire. Wa dito ni mo suksok nang para sa mga kon mga suksok sa bra. Sa bra niya nang luag naman akong bra niniwang naman ko. Okay. Pag ni-involve na lagi ko ron attorney mo ning nanay ko kay kaduhan ako nag heat stroke. So ang akong blood clot sa ikadang stroke na anas mata kay engaged na og farming kay naikag ko sa propaganda ni Gob. Gusto gyud kong mo-appeal anang iyang program sa kanang gardening. Gusto ko mo-appeal kantis. Nenani naman ko. Paralisado na akong kamot. Guna niya sag-ob. So kadto tan mo kadto mga tawhana nga mao jud to. Ilugon ko na itong imong bra nga naanas imong kamot. Mao na nagkuha gyud. Mao na tay kong pagagpas sa pagbayad na nako sa cashier. Ang cash division is wala ra may 10 meters away sa bra section. Nya ang CCTV ang coverage sana is di ba 100 meters away man. Ang nag-atbang man attorney walay 50 meters apart. So imposible dili mo view kay ang rason nila. Sorry ma'am, wa mi mahimo kay dili mo view. Nya mismong cashier o some employees nila and other victim customer niingon ang employee nga inaana jud na sila, ma'am, daghan ang biktima din ko utan niya. Inaana ra mailang tubag, way mahimo ko. Uy, murag di maayo da. Laks kay sila. Naasa inidol na kong kanang biktima, yun siya. Ma'am, ipablatter na, pulis ang palihuka kay ako biktima sa ko dinhi. Pagreklamo na ko, inaana gyapon ilang rason. Daghang kawatan ng mga tabunok no? Tabunok nako. So, murag exclusive din ang kinutay kay Laks kay mo inyong Georgia tuara silong sa entrance tulo ka buok. Sa previous mangumpra ko din ha ang guardia mo guide nako sa escalator kutob sila diha kay bawal ko no sila pasakon didto. So akong giingnan ang assistant manager si Alina Burha ako man yung gipatawag kung gusto ko magig-istorya ninyo. Wala sila chief security officer, wala mo entertain ako so nadugay-dugay. Tawagi ang inyong manager or kinsa diyang kanang available officer. So, ang entertain ako, si Alina Burha, ang assistant manager. So, gi-interview ko, arganti gamay, gisakyan din ako, nag-una ko ka-arganti. So, ayaw kong unhi, kamausag ko. 28 years ko sa Capitol, ang inyong servisyo. Laks kay mo, nganong inaani inyong, kondini, sorry ma'am, wala manggod mi plain clothes ko. O sana sa inyong problema. Kinanglan na mo plain clothes or NUP. Ngano? Dako kay ni inyong establishment worth billions sa inyong puhunan. Laks kay inyong security measures. So that's why, so rampant man di ang kawatay na dinhi. Inaana ra inyong tubag. Naman ko daghan nagsulti na ko. Dahil kanang iriyahan at tabunok na napita. Hasta ganito si Sara Sumalino gani, ni Butyag mga nipod nga. Grabe ko nung kawat sa dinha. Malagi. So, naka-hook up na to karon atong 93.9 IFM atong sister station pinagin DJ Boyke o ni DJ Mikey. Mosad ang report ni Radyo Man Pulauro nga daghan diha sa may Tabunok area. Sara Sumalinog, mausad, naghatag na kog report. So ikaw, unsa man ni naka sa first floor o second floor? Second floor. Second floor. Unsa may sakyan pa to? Elevator o kanang escalator automatic. So dito mo sa taas, sa to paket to makawatan, abot to sa taas. Niabot. In fact, while nag-interview na ko, nidugok naman mga tao. Sa facing sa east, na inidool nga mga customers na ikag nga nung nagpundok, na initubag sa, ma'am, dito sa dapit nga wing, right side, ulas pabor sa parkingan sa mga sakyanan. Naasay hapit magkuutiron dito, tumboy, may gaya nakabantay. See, inko, so, dugay nang nag-operate din ang mga kawatan kay Laks kay mo. Wala mo inyupi, so di man mo kaya, imposible. Dako kay establishment worth billions in sick ang tag-iya, ayaw konsultihi ana. Okay, ato ko nung tawagon ang pulis na to sa Talisay day, ini nga sitwasyon na. Daghan naman daghan naman yung reklamo ani, no? Dili ni first time mga higala, grabing kinawatay na diha ron, anang Tabunok. Grabing kinawatay.
ato kunong tawgon ang kapulisan sa Talisay. Sila mahimo ani. Ha? Ay. Oh. Dagan pa mabiktima. Kadi hitabua og nan Josephine og katong bata-bata Ay sus. Piti gito nimo. Nako to katulgan. Oh. Limang kag kuan gyud ka trainer gyud ka self defense. Instructor ko attorney sa methods of investigation way back early 90s to 1995. Pero karon og sa Camp Lapu-Lapu methods of investigation, so I know how. Kadtog na panahon pa sa bata-bata sobra pa. Balian gito nimo gyud. Naanang ko gilabay Jill Garda ato bangas kapitol. Pero duty ko dia way armasay pero dagang kog dinakpan. Kamot ra og abilidad, intellectual ability ang gamiton. Sa gamit sa tong knowledge. Pero karon lagi in taon nga tungod sa pagidaron di na mada o kaya pa tanto mo. Dili attorney, kanang I was about to report back to Capitol kay overqualified ko sa gipangita ni Gov. Ni graduate ko og VIP training. PSG comprehensive training training course ni tap ko. Dagan pa mga training. Ang problema lang karon, kini mga abusado ni mga kawatan, masalig nga tan-aw siguro nimo nga wala baldado na si Josephine. Na ni. Ang utok og dila. Kamao pa man pero napakoy puruhan attorney kay naa na may image. Na-blurred man ko sa duha ka atake nako 2010 sa CPDRC, 2017 kay nag-gardening nako, overheat. Overwork, overfatigue. So pag-atake niingon ang doktor sa research sa CT scan, ay nagkumpiyansa madam kay kaduhan na ra ba ka. Sa nalay kuwang nimo, pasalamat ka sa imong atake ron. Ang pasama atake sa kuan nimo? Kanang high blood. High blood? Diagyos Capitol kumpaan mismo. Pasalamat ka kini atakihan nimo ron 180 over 120 man. Wala nila sa utok ang imong dugo. Naan sulod sa imong mata. That's why na inana imong eyesight. Oo no. So ang kapitaran imong panan-aw ron day. Mo na nga agakon lang kay ining imong anak. Plus nahagbong ko, bildado na ko daag batang og hips. Kanang puson kay retroverted akong mattress. Iyanan ko sa doktor nga kanang ayaw sakasakag hagdan, ayaw na pag high heel. No more strenuous activities. Kay slightly retroverted na imong mattress, delikado di nakakahi, di nakang kalibang. Okay, so imo nang gireklamo sa Kaking, ang ilang manager mo to si Alina Burha. Pero ingon sila nga wa sila mahimo. Na sila yung empleyado ni doon, ingon gyapon, "Ma'am, dili man mo view among CCTV." Okay, standby. Atong tawgan ang hipi sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay. Kay ato ning pangutan-on sila unsay ilang mahimo ani. Kay daghan naman ning nareklamo ani. Lagi. Ubay-ubay na di ni first time. Una pagkadungog na ko nimo. Kadto murag mudos na no nga. Gidasmagan. So tulo ka tawo tanan nag-operate. Tulo. Usa ang dili na ilugo nimo bra ko no hay nga tan-aw ko bra. E depo speakers po niya tan-aw ko. Gidasmagan ko sa luyo. Gidasmagan ka sa likod. Pag himan-himan pa nawagtang ang pitaka. Astilan mga sugit mo no. Mudos. Standby. Standby nang national linya karon si Police Lieutenant Colonel Randy Caballes ang atong hipi sa Talisay City Police Station atong mahinabi ro nga buntaga. Lahat ng tanong straight to the point. Colonel Caballes, may buntag sir, live taron sa DYHP RMN Cebu. Good morning, Sir Opel. Good morning. Good morning, sir. Ako kang gitawgan gyud kay dili ni first time ako nakadungog aning istoryaha. Anya karon ni aning atong bisita ron kanhi makuha ni siya kanana ang gwardiya po ni sa CPDRC sa una, 28 years ni sa Capitol ug nabatan-on pa ni siya. Okay, kaya ra tato niya bro. Karon nagkatigong-tiguang na in taon unya nabaldado na siya, lisod na siya. Pag dito sa Tabunok nadto kunong Friday, pili-pili sa bra ana nya human nay mi murag dasmag niya murag mudos ba dahil mo ilog siyang brako no nga iyang gigunita na, ano sa iyang bukton, nga mo ganahan nga mo iyang gusto pod niya. Sa tuo po, di po ilain ko ng lalaki nga may gusto mo pili. Laki nanta. Laki, niya. Pag siliko doon na yung dasmag niya. Murag di dasmag, pag abot niya sa counter na, kaya mabayad na siya, nawagtang na yung pitaka, sir. Abli na akong bag. Abli na yung bag. So, murag doon na yung modos, diha ka rin mahitabo sa Kaking. Now, dili ni first time, nakadungog po ko ni sa unang ani. Nigara ko ni mga kawatan niya, sir. Unsa may itong mahimo ka sa atong kapulisan sa Talisay, Colonel Caballes? Ato lang i-advise na ato ang naadi na karon sir nga mo adto sa station para ato ang maimbestigaran, ma-follow up nato ug ma-identify nato na ang mga suspitsado. The same thing nga gibuhat atong uban sir nga katong gitulis og motor nga dayon ni adto sa ato ang police station ug pag during sa atong pagkandak og follow up
na-identify na to ang suspect o nadakpan gyud to. The same thing po atong na biktima o katong mga the same modus sir katong mga taga norte nga nadakpan nato sa ato ang mga personnel kay ang katong nitabo sa dato nga budol-budol to sila sa budol-budol. Dako nga grupo pagka hitabo gidayon ni report sa police station ug diha dayon nakakandak og follow up ang ato ang mga personnel ug luckily na identify ug giadto gyud to sa norte layo kay to gi follow up sa atong personnel na-solve gyud ang kaso. Oo. So muna ang ato ang hangyo nga if ever na ay mga nga insidente mo report dayon sa ato ang opisina para makandakan dayon nato og investigation dayon sir. Colonel, akong pasuruyon din sa imong opisina ni si atong complainant in town, Guardia Urbanis Capitol sa una taon niya karon lagi sa iyang pangidaron na di naman sa makasugakod kay abot na gyud panahon nga magkatiguang ta. Siya na po hinoy na biktima ani. Unya kini ni ang pwede man siguro nato maisip kamo may naa sa otoridad yun. Ma-request na to ang kaking matanaw na to ning ilang CCTV sir. Yes sir, maging na to ang standard operating procedure nga if ever na ay nga incident automatic ma-coordinate din nato and very supportive ang mga establishments din na sa Talisay nga every time na atay conduct nga follow up automatic nga mo provide gyud dayon na sila og copy sa ilang CCTV. Mas maayo noon sir. Coordination nasa tay regular nga meeting with their security officers sa ato mga establishments nga mao na nga ang resulta na if ever lang gyud nga mo report lang gyud dayon sa ato ang police station diha dayon makandakan din nato og follow up. Considering nga ito Bernes na hitabo sa ito pa kung doon na CCTV na apa na preserve pa giniron sir. Ako ning panahon ang atong complainant sir o ato ning tabangan nga maimbestigahan ig maka-request tag CCTV nila sa kaking para mabadlong nato ning mga kawatan sir. Ana diha. Sige sir, mas maayo maari na. Oo. Murag putol-putol mo signal sir na. CCTV sa kuan sa kaking. Oo. Kay kinini ang lisod man kayo og first time makabati ko sir no pinang dunggan na po sa may tabunok lagi ko no daghan lagi ko na operate nya mga ngawat na mga snatch. Unya kini ani nga mga modus nga dasmagan sir man kay ini nga gihimo nga dahil ni dasmag sa doon ay murag nagpili-pili kuno hay sikitan sa wa di sa tuo po doon na pagkunuhay niya kalit na ni dasmag siyang likod totoo na wag tang may pitaka so mga sir daghan na sa tag mga nangadakpan din na nga mga the same modus but naagid na mga gikan sila yung lugar mga naagid na yung naman nga ang ginato nga pag once nga na yung mga inanang insidente mo adto din sa police station para diha dayon makakandak dayon ta og investigation ma-follow up nato og ma-identify nato kay sila ikaw gi ako gitawagan kay iya ko nung gireklamo sa kaking miingon man kunong kaking nga nawa gid mi mahimo na ma'am kay daghan na hitabo diri pero sa unta man wa tay mahimo inana kuno ba dito lang sa station guide dito pwede akong nara ko sa so ikaw lang ako ipapangita dito Colonel. Sige sir, okay ra, pwede ra. Interrupt. Saman manang. Hello, Colonel. Hello, Colonel Caballes. Hello, Colonel Caballes. Yes, ma'am. Are you there, please? Sige, nana. Hello. Hello. Yeah, nana. Colonel. Yes, ma'am. Sige, nana. Diha na ko adtong Friday. Nana, nakablatter na dia. In fact, nakadala na gay ko darig ko ang gisubmit na ko ni attorney kanang blatter report. Police report. Diha na ko, gi-interview na ko, and the record na sa inyong logbook. So, what then will be the next nature of investigation? I will come back there. Sige ma'am, ari lang sa office ma'am, para ito nang kuanan mo sa update ma'am. Balik ko, Colonel? Pabalikon lang ka dito, ha? Karon? Sige ma'am, yan ako sa office ma'am. Sige, thank you very much. Good luck. God help. Okay. Colonel Caballes, salamat kay Colonel sa paghatag panahon na to sa DYHP. Thank you sir, thank you. Mayong buntag. RMN Exclusive. Okay, mo to may gala si Police Lieutenant Colonel Randy Caballes. Actually, na may mga gipang refer na mo dito dakpan sa nilas Police Talisay. Among
Gidut-an na mo gyud ang DOHP na ni refer. Nangadakpan sad so karon kining imo ang atong buhaton ani mo na kung gitawgan sa Colonel Caballes sa may hipi. Kay kining kaking atong kuhaan sila og CCTV. Basin tinapol to sila. Ang uban po din mga gwardiya manghadlok sa dinhi mga grupos mga kawatan ug tulisan nga naa mga nguot daghan kayo. No? So kini ni ang baliko na to didto sa Talisay. Pangitaon no si Colonel Caballes aron maimbestigahan ni i-request nato ang CCTV sa kaking nga ilang i-turn over para matan-aw na to. Birnes na mahibaon na sa Birnes unya mga 3 to 4 o'clock more or less. Tanawon to sa CCTV. Mahibaw ani unya atong ipa-enhance. Kinsa ning mga nagdasmag-dasmag nimo. Kay og pasagdan ta na sila na magsige na lain na po'y biktima na pod. Oh, lain na po'y biktima. Oo na. Oh. Mapot panahon nga wa na mangumpra sa ila kay. Oh. Ana naman din mudos dia. Oh. Natunong pa ni nga itong bata-bata pagkaunta ng Josephine. Pitik kita ni mo ni. Kaya ang kana lang ganing worth millions book Pilferis Library within 1 month, 2 weeks time. Sulbad yan ako. Oh. Sa investigation. Oh. Hasta tong lungkabay sa kang late Judge Esperanza Garcia, Branch 11. Oh. Giunahan kong NBI og report. Media. Oh. Try media. Wala na. Ingon sa Arnel Opura nga. Ano sila mga ano kog details. Inyo ng trabaho. Sa una. Exclusive ring ako mo lagi na. Sa una, investigation, self-defense, trainer ka, investigation, maayo kay kana. Pero, karon na sa mahitabuan noon nga, ikaw na biktima ani. So, ang maayo ani, atong adtoon to, advice mas Colonel Caballes, nga adtoon atong tabunok. Ang Talisay Police Station para nga atong maistorya niya request kitag CCTV skaking. Inana lang atong buhaton una niya ipa-enhance to para mabuan kinsa ni mga tawhan ng mga kawatan. Daghan ni mga kawatan mangunguot, tulisan ang lugaran niya ron sa tabunok. O ginawa to nga matagaan to kasulbaran ni. Salamat kayo Manang Josephine sa imong pagbisita diri sa tong Sibianan. Unsa man? Original lang imo ang sayo. Ana niyo. Baylo ta? File copy niya. Sige. Nya hinahinay lakaw ha. Sa mga kanang kinahanglan na gyud kagkuan, wa ka magsungkod. Dili ko. Kani adtong pagitabo, grabe akong takiang. Palitan ko nung wheelchair. Ko nya na. Nya na di nagimada. Karon madapa maglakaw hinahinay lang. Pero ikaw mo ay nag-agak ni kuan. Isa ngalan nimo? Joel. Ikaw mo ni kinamagwangan nimo anak. Eldest son, ikaduha sa tanan. Sige. Okay. So, agakan imong mama ha. Dugay ng serbisyo ba sa kinani ang CPDRC. Dugay ng serbisyo sa Isio des Capitolio. Gusto mo ta kong mubalik. Sa pangidaron lagi nato lagi sa untaman. Kaya pa. Wala kung naunang katiguangan. Tato, serbisyos ko tao. Usay, makalagot di kining atong pangidaron nga namusakan eh. 37. 73. Balihon na to. 37. Makaya pa unta. So, dagan kayong salamat ninyong tanan. Amayong buntag, ampo, amping, ambit. Okay. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito, diretsahan. Walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan. Komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.